Nakahanay na sa ilang security plan ang Mandawi City Police Office alang sa pagtimaan sa Semana Santa. Si Mark Reggie Abella sa report. 210 ka mga pulis nga nagikan sa nagkalain-laing police station ang ipakatap sa napo ka mga simbahang katoliko sa Dakbayan sa Mandawi. Dugang 250 ka mga force multiplier nga langkuban sa mga tanod o sa mga traffic enforcer ang muabag usab sa kapulisan. Mato de Police Lieutenant Colonel Frank Rodolph Oriol, Deputy City Director for Operations, nga usa sa ilang hatagan og dakong pagtagad ang St. Joseph National Shrine nga mo'y labing dakong simbahan sa Dakbayan sa Mandawi. Shrine kay mo ni siya ang pinakadako nga simbahan diri sa Mandawi City. So expectedly mas daghan ang mga tao na mo tambong sa mga misa sa kadlawon paingon ng atos buntag. Gawas sa mga simbahan, higpitan usab ang pagbantay sa mga terminal o mga malls nga sagad dugukan og mga tao. Midugang si Oriol nga sugod nila ipakatap ang kapulisan sa Miyerkules Santo hangtod na sa Domingo sa pagkabanhaw. Sukad-sukad wala may nadawat ang kapulisan nga may mga tigpayuhot sa gidiring drogas ang mopahimo sa higayon. Apan gitataw ni Oriol nga magpadayon gihapon ang kampanya sa kapulisan batok sa tanang matang sa ilegal nga kalihukan panahon sa Semana Santa. Mga dagkong panghitabo during sa mga misa o sa mga sa sugat kabanhawan. But sa gihapon, kinahanglan man gyud natong isiguro gyud ang fire safety sa ato ang mga manimbahay. Sa pagkakaron, giandam na sa St. Joseph National Shrine ang simbahan alang sa Semana Santa. Hinuon aduna na pipila ka mga parokyano nga miduaw sa simbahan aron mamalandong. Kauban ni Philip Patricio Grod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.